Magpabukid na sa ta guys. O niya, ready na ba ang tanan? Ready ka ayo oy. Mura na gumig di mo uli sa kadaghan na magdala. Mura gidala tibok balay oy. Hi guys, padoong na sa bukid. Hi Shan. Mo na akong ganahan sa biyahe. Kanang hawan kayo ang daan ba? Dami kay waldas-waldas. Aw, di sa na pwede oy. Drive safe ta mga guys. Perti lang kay way traffic do adlaw. Tara o ba nimi guys? Una sa tanan, hapit sa tag 7-Eleven. Kay wa dyan wifi sa bukid guys. Pero naay signal. Walay glow. Pero naay smart. O nang mo shift og smart. Para way relasyon na maguba. Nanami din sa bahak guys. Waiting for my parents. Dili na magsugod ang among biyahe. Before ta mo saka sa bukid, dapat andam jud ang tanan. Ang importanteng butang dapat dili kalimtan. Kani among itoy, bisag wa nay gamit. Aw naa sad pinanggap ni namo. Mura dyan namo kinamanghuran. Hi, say hi be. Hi, hi. Hi. Gihal-hal na. Kapoy naglakaw. Puwerteng singutan ako guys. Kung kauban ay. Grabe. Nabot na dayon ang akong younger brother o ang akong prinsesa na nakaupo sa tasa. Isod taon siya. Nga na bitong kasandal-sandal niya nagpabukid. Di resad kayo init diring dapitan no? Kaya nga mong aeroport. Tigin niya uhawa kita. Kapoy siya glugsong. Kaluoy naman in town sa among choco-choco. Karon, ato nang sugdan ng atong mission. Magluto na ta og binignit. Pinobre na rin nga binignit guys ha. Pero dili ni basta-basta nga binignit oy. Kaya ang mga ingredients ani gikan pa nis kinabukirang parte sa liluan oy. Anawang paghiwa guys. Hiwa like a pro na. Murag chef ba? Sa tinad galisod ko eh. Kaning saging namo ba? Green pa man ni pagpadung namo sa bukid eh. Karon nalata naman. So gida ilang giing ngakog ang prutas, bang nimo og bukid. Inog kuno day. Sakto ba to? Bato or dagat bahala guys. Sunod ang tuno na po. Mutag gyud pag ay ang lubi kana makupsan jud nya karon kani ako mama wa gyud isgot nga iya ding gilunod ang pilit o ang landa. Kuno na ko na videohan. Sorry guys. Tamaon na gilat-an na ang landa ug ang pilit. Gisunod dayon ang gata sa lubi. No kid style ni amo guys ha. Kay nakalimit gimigda og saan. Pero limpyo na guys ha. Sa singot ra man nagipahid. Ato na dayon ilunod ang saging. Niuna na di ay og samang kamote ganiha guys. Wa na sad na video kay si mama excited kaayo. Ilang kamote diri kay violet. Mura jud og ubi. Pero di siya ubi guys ha. Mote siya. This time char English. Feeling vlogger kay bitaw kaya na niya pa dili siya mapain. Ona ni siya. Ona jud ni siya ang produkto sa akong kahago. Kahago sige tan-aw. Di sa iwa sad ko eh. Grabe kalami guys. Mas lami pa ni niya. Kinakaangay mga taglain kay espiso kay lipay kay akong papa kay luto ng binignit. Si mama jud ang galuto guys. Ako nag-assist ra ko. Para man gid akong talent. Puhon lang na pud akong serbisyo ay matiguang man gid ang tao niya ako. Ug walay pagkasa maminyo mo nang ako na bantay nila. Ka-char na ba ani? Para naman ta nag-MMK ani. Unya murag udto naman diri. Sugba sa tagpara pa ni udto guys. Sige may gipabot nga parcel. Sus naabot lagi di ay. Kan punis pikas bungtod. Nagsagaw bintang tubig. Kalaoy naman sa senior ay. Ramong senior, kusgan pa kayo ni. Nay bago pa kan inagkaos. Ana say lang kore-kore. Mangho lagi kuno siya butong. Kanang katkaton ay. Tanawon talang kakatkat baka. Murag kalasod into ng buhata eh. Pag-amping into on father. Nabakoros daan. Guidance sa Ginoo. Pero murag kanaog na lang kadya pa eh. Delikado ba ito na nang gibuhat eh. Kay ganahan lagi daw siya nga makakuha og butong kay ang ipakaon siyang mga anak. Yung feel na ko ba maglisod jud siya. Di ba yata ang katagawukid pa ha. Amping in town. Pero naog na lang be. Bahala na lagway butong. Naluto na sa taon ang among gisugba. Nagsugba mi og tuna pa nga. Heavy duty nga tuna pa nga. Aning usa ka pa nga kakaon na tibuok pamilya. Pare sa nagbinignit aw fights na. Maluwas na ang imong kagutom diri sa bukid. Sa maning kamot lang ka. Kakaon ra jud ka. Wala jud ka magpili-pili. No room for pili-pili here. Dili inarte. Kinahuboy ni amo. So, diri lang sa kutob. Bye-bye!